Libuan ka magbanay ang apektado sa gibilin nga kadaot dala sa kanhi bagyong kabayan nga usa na lang ka LPA. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana nga manukad sa Boston, Davao Oriental. Kent? Sara, kapin 12,000 ka magbanay sa Surigao del Sur ang na-displace tungod sa epekto sa kanhing tropical storm kabayan. Samtang nasa 150 ka kabalayan ang nadanyos tungod sa pagbaha. Karton na lang usa ang gigamit nga hapin pang tulog ni Cherilyn para sa iyang 3 anyos nga anak ug 69 anyos nga amahan. Mihiklin sila sa tilahi covered court sa Tandag City sa Surigao del Sur. Human gibaha ang ilang kabalayan epekto sa kanhing tropical storm kabayan. Ang iyang bana nga maoy nagsuporta kanila, nagpabilin una sa ilang umahan, nanilok sa ilang pananom nga pwede pa mapahimuslan, humanadanyo sa baha. Gusto na ako makabalik. Kaya kalisod nga ni ang pagkaturog, nga na ba? Usa lang si Cherilyn sa kapin 41,000 ka individual sa Surigao del Sur nga mihiklin tungod sa kanhing tropical storm kabayan. Sa tala sa PDRRMO Surigao del Sur, kapin 12,000 ka magbanay ang na-displace gikan sa 189 ka barangay sa probinsya. Sa buong tala, 10 daghang pamilya ang naapektuhan sa lungsod sa San Miguel. Makikita natin dito, siya ang pinakamakalaki kasi catch basin ng kanyang area na napapaligitan sila, napapalimutan siya ng mga bundok at wala siyang ibang daanan ng tubig. Isa lang talaga ang malaking ilog dyan, kaya naman tumataas kaagad ang tubig. 5 kakabalayan usab ang totally damaged, samtang 146 ang partially damaged. Sumala sa PDRRMO, dugang problema karon ng kadaot dala sa pagbaha sanglit di pa lang dugay niadtong December 2 nakasinati sa buong kadaot ang probinsya dala sa magnitude 7.4 nga linog. Kasi naging dalawa ngayon ang ating focus. Noon sana ang focus natin is doon lang sa pinsala ng lindol. Ngayon dito na naman yung baha. Makikita naman natin ngayon mga binabaha ng mga farm areas, agricultural areas. So magiging dalawa ang focus ngayon. So ito medyo magiging challenging na naman sa ating gobyerno sa ngayon. Hinuon kay usa na lang ka low pressure area ang kanhi bagyong kabayan. Nanguli na sa ilang mga panimalay ang ubang mibakwit sama ni Ernie nga nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan. Nag-open na pod mi, amo na pod giplaster ang kuan namo trapal. Kay basin mo hangin na sad, mo ulan. Unta nga dili namtan mo kuan pa ang kuan. Hangin kay lisod. Apan ang uban nang hinaot nga dili na mausab ang ilang kalisod ilabi na karong nagaduol ang Kapaskuhan. Unta dili na maghangin otro. Lisod kaayo sir. Wala mo trabaho. Wala mo sweldo. Sara, sukad buntag hangtod udto, ulan init ang atong nasinati nga panahon sa Surigao del Sur. Gani bisan pa man og anaa lang kini sa LPA ang maong bagyo, posible gihapon ang mga tsansa sa pag-ulan tungod sa maong LPA ug shear line. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana.